meant to swim and open the life gate that only go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he hath done. Oh, perfect redemption, the purchase of blood, to every believer the promise of God. The vilest offender, who truly believes, that moment from Jesus a pardon receives. Praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, let the people rejoice. On the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done. Great things he has taught us, great things he has done, and great our rejoicing through Jesus the Son. But purer and higher and greater will be our wonder, our transport when Jesus we see. Praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great things he has done. Back to presider. Amen. Salamat kayo Ate Saling sa napakanindot nga kanta ug karon atong yatag ang opening prayer ni Kuya Boy kay wala kasulod si Ate Malo. Okay, mga igsoon, mag-ampo ta. Dalaygon sa limbahon nga Dios, amahan magahom sa nga tanan, Dios nga may tagiya sa tibok naong sa kalibutan tibok universo. Aniya sab kami Ginoo, nagahimo sab sa among pag-worship. Worldwide worship. Alipayon kami Ginoo nga mo kaming gihatagan og panahon. Bisang nagkalayo-layo kami Ginoo sa among pagpuyo. Sa nagkarenlain dapit sa kalibutan, apan aniya kami nahiusa sa among pagdaig, pag-awit, pag-ampo, paghimaya. Tungod kay ikaw ang Dios nga angay pasalamatan, angay daigon. Ikaw ang Diyos nga buhi nga naa sa langit. Oh Lord my God, hallelujah, praise the Lord. Salamat sa imong pagkamayo kanamo, Lord. Labi na gyud sa imong paghatag kanamo dugang kusog kapis kita paglugay sa mga kinabuhi. Og mga dagkong nga balatian. Labi na sa Pilipinas, ang mga kaigsoon namo in taon. Paupayin taon pagmata. Panalanginin taon sila Ginoong Diyos nga ang ilang tagsat sa kagalingon nga marasigong kanunay sa pag-apil sa among pag-worship. Kaya maura gid ni mong gabayan Ginoong Dios sa among tagsagsak mga kaugalingon nga pagdasig sa among pag-alagad. Diha kanimo pinaagi sa among paghiusa, sa among pag-worship Lord. Panalangin ni Ginoo ang matag usa-usa kadunay mga bahin. Gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos. Og ang among internet usab amahan, hinaot gyud mo sab kani ayuhon nga walay mga katalagman ug walay mga problema. Og kani Ginoong Dios magapadayon hangtod sa pagtapos Lord. O patangin namong presider nga magahimo sa pagdala sa program nga malinawon o maayo nga pagkahanay. Salamat Lord sa imong pagkamayo. Among hangyoon Ginoong Dios nga ikaw nga unta matagan kami nimo kay gaynon nga mapasaylo nimo ang among mga sala nga nabuhat batok kanimo Lord. Kami dili takos sa among mga hunahuna, mga mata, mga binuhatan.
nakasala ka ni mo, Lord. Sa intaon, kaluoy kami, tanga mo pagkadautan, o gilisig kami kupo sa pagkamatarong, o tagay kami Ginoo kasing-kasing ang pailubong painobsanon, aron sab kami Ginoon. Aron sab kami Ginoo makapasaylo sa nakasala pato ka namo labi na sa among isig katao. Salamat o amahan nga imo kaming tubagon sa mga pag-ampo. Ang among programa, among itugyan diha sa imong mga kamot, uban sa among tagsa-tagsa ka mga pamilya, among mga anak, among mga apo. Salamat Ginoo sa pagtubag sa pag-ampo sa among Dios nga mangluwas. Almighty Father Jesus Christ. Amen. Amen. Salamat kayo. Salamat kayo dako Kuya Boy nga sa pag-discuss sa tong opening prayer karon sa tong worship. So karon mga kaigsunan, daghang kay salamat no. Akong welcome dusi ta ka walk. So ato nang sugdan tong Bible sharing. Ato ta ni Ma'am Miri atong ihatag sa iyang ma'am. Ma'am, ikaw na magdala ni ini ma'am. Okay, may buntag, may Ma'am. makamute ko dili, madunggan ko dili. Oh, padungog ma'am, salamat kayo. Dungog, Ma'am Mary, abot diri sa Alabama. May buntag, may gabi, may adlaw sa inyong tanan. Arita sa atong bulay-bulay ko no. Karon kay wala man ni maklaro ni atong text to investment man ni ang Bible sharing karong buntag. Unsa man ni? Gisend na ko, sorry jud kay perti jud ka gabi. Hosea unsa man ni? Hosea 4:6 mamere karon ko kabantay nga. So text kini. Social pamor. Ha? Perti jud. Ayaw na. Adya na buyagan ng suslay ba? Jud na kanunay. Kay end of the year ba ya? Oo, Hosea 4:6 mamere. Okay, no problem. Salamat Akong kayo. basahon. My people are destroying themselves from a lack of knowledge. They don't really know me and reject the truth about me. That's why I have rejected your priests, because they have rejected my commandments and my laws. That's why I have not accepted their children as priests. So, ang title diri investments. Okay, ako na nabasa. Pinsa may ako unahon pasulti ani hangon. Tanaw tanig kinsay na sa tong pictures din atong tan-ang kinsay na adri sa unahon na patingog. Okay. Kaning nang gi-social kagabi ato na ni ipaulahi gamay kay giduka pa man gyapon Sister Pinga, okay. Sister Lidita, ikaw, pwede ka? Andam-andam niya, kaya dili pa makakatingog, manampita og lain. Karon Pastor Hista, kay daghan magkagbisita sa imong pajag. Pwede ikaw mo nagtingog? Investment na yung gikamit ka. Okay, Hosea 4. Size. 4 size. Okay, saan pa? Kaya wa man ako makita. Hosea, tanawon ta. 4:6. Kaniman tayo ning nakulangag kaalam. Mo ba ni? Mauna, nakulangag kaalam. Pero investment ang kuan ang igo sa ato ang life. Oh, my people destroyed for lack of knowledge, because thou hast rejected knowledge. I will also reject you. All right. What is the meaning of this? Tanawon ta. Okay. All right. I'm happy nga manapili ni kinsa ba ray proponent nato nga week? Namlipay ko ani kay Si Ate Gina karon. Ate Gina. Okay. No, here are some very important points to take in this portion of Hosea 4:6. People actively rejected knowledge. Oy, people had some knowledge but not enough. Okay, now, kanina na to sa among lesson, during our lesson sa Sabat ko last naman, nga if we rely on our comprehension of what we understand of a certain passage in the Bible, please, dili kita, muna ko nga, we have knowledge but not enough. So, do not be contented. We need to compare. Kung naamoy Bible nga kanang Thompson reference, pagtanaw
when you look at the verse sa kilid ana naa dayon mga subject naa diha ang mga na dayon na corresponding mga verses nga imong adtuon. So we will not I'm fan of very self-explanatory man eh. Pero dili di ayoy. We need to compare of what is really the main message of that portion of the Bible. Na kini na we need to accept it nga even we understand already what is being, we consulted the commentary, we consulted the rest of the translation of the Bible, but no, we need to go also what is the comment of Ellen G. White about that. So the first point that we have knowledge but not enough. Then people were threatened with destruction. Yeah, very clear that if you reject me, then I will reject you. So we are being warned that not all the time this our God can be our refuge, can be our defense, but there are times He will reject us. Then let's always remember that not all teachers are true teachers. There are false gipropisagi kung ano man ang gina ni Jesus nga beware of the false prophet or false teacher. So that's why kinahanglan gyud nga mobaton tag knowledge. Mo acquire the tag knowledge. So I'm happy in this group nga very knowledgeable. Miri gyud kana gyud very ko ang gikay na si Brother Boy. Si Ma'am Migs. Daghang kay dinhing very kuan ba kanang bisag wala pa to wala pa mahatagig assignment nga kuan pag-study, but on the spot they have already their own understanding. But as what I've said, let's not contented. Let's dig more deeper, because the more we study, the more we dig deeper, the more we can get some points or message in that portion of the Bible alone. Okay, that's my comment. Back to you, Presider. Thank you, Pastor Hista, sa imong enlightenment. Atong ipasa sa lain. No, nabot na tag-14. Thank you very much. Sister Elidita, pwede na ka makatingog. Mingaw pang payag gyapon ni Lidita. Atong ipasa kay Emmy. Okay. Mingaw pang payag, manglutod ta, kadyut lang, ato ang... Boy, ikaw boy. Okay. Salamat, Sir Miri. Sa paghatag nimong panahon. Mayong hapon diri sa amo, mayong gabi, mayong kadlawon, mayong adlaw. Sa tanan nga naa dinhi nagtampo sa atong pag-worship karon. Yapo ta 15 ka po. Salamat sa Ginoo kay nagdagan-daghan na gyud ta. Ang atong teksto nga atong gisgutan karon makita sa Hosea 4 o 4:6. Akong basahon sa para gid ato masabtan, no? Ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang og kahibalo. Tungod kay imong gisalikway ang kahibalo, igasalikway ko usab ikaw. Aron ikaw dili mahimong saserdote kanako. Sanglit imong kalimtan ang kasuguan sa imong Dios. Ako usab mahikalimot sa imong mga anak. Pagka brutal kay ni mga igsuon nga teksto. Alang nako. Kay kung magdili gani kita mo alagad sa Ginoo tinuray. Wala na gyud. Mawat ang tagkahibalo, wala tagkadasig sa atong pag-alagad. Unya mawad-an pa gyud ta og kaning kaalam nga naa sa ato mawala. Unya dili kay sa ato ra kun dili apil usab ang atong mga anak. Ato gyud hinumduman igsuon nga kita nga mga ginikanan, ato gyud matutuon ang atong mga bata sa paghigugma sa Ginoo, pagkahadlok sa dili mga dautan nga buhat, kay aron kita sa mahimong takos
Kaya kung ang atong kaalam, ang atong nabawan karon di ganyan nato kanipasa sa atong pamilya, sa atong mga silingan o sa atong mga amigo, basig kuhaon na yan sa ato. Lisod na ba kayo kaning kulang tagkahibalo? Malisod gyud kayo ni mga pasabton. Kay kani mga tawhana, dili gid mo sabot tungod kay kulang sila sa kahibalo. Sa kita na kahibalo man, ato ni pahat sa uban. Inaot nga ato sa di makuhaan og gamay, nga kani atong pagpahat makahatag kani og dugang usab kahibalo sa atong mga isig katawo. Ang kahibalo nato sa kahayag sa Ginoo, ato ipahibalo kanila. Aron dili kita kuhaan og kahibalo kung dili kita muhimo mubuhat nini. Daghang salamat. Back to Presider, Sister Mary, thank you. Daghang salamat. Atong isunod si Ma'am Megs. Ma'am Megs, sa imong point, ani? Naka? Okay, mingaw pa. Sister Lidita? Sister Emmy? Sister Emmy? Okay. Buntag, may hapon sa ng Kuya Boy o ni Pastor. Ang akong masultian ni na kanang verse kay nagpahinom-nom ni sa matag usa ka nato kung unsa di ay ang pagka-peligro kung makulangan ta sa kaalam, no? Labi na sa kanang kuan makulangan ta sa kaalam, labi na sa pagsunod nato sa mga pulong sa Ginoo kay kaya katong sa mga Israelites sa una tungod man to nila sa pag-reject manang mahinungdanon kaayo gid ang pagtuki labi na sa kalabutan gyud sa atong kaluwasan. Mao lang to, Sister Mary, balik sa imo. Daghang salamat, Sister Emmy. At Ma'am Megs, naka? Okay. Brother Willie, naa ka o nahagbong ka? Brother Willie, ikaw? May buntag o may gabi yung tanan. Akong makuan ani ganing ulo nga wala niya ako iliha niya isa likway niya ug kaning ako ining wala ila og gislikway parehara man ni sa atong previous na lesson siguro nga atong gi-deny si ang Diyos atong gi-deny si Jesus, gi-reject nato siya, wala tamutuon niya o isalikway sinta, i-deny punta sa Diyos. Kuan ba ganyan na ang kung wala na to pasidunggi ang Ginoo, di punta niya mapasidunggan. O kini ang pagkalimot o kanalimot man kamo sa balaod sa Diyos. Kini ang kani nga po siya murag wala tungod kay gisalikway nato si Ginoong Hesus wala nato ang Ginoo wala nato dawat consequence ang kuanan ni conversely speaking wala po nato gyud wala po nato wala po nato wala ta magbali-bali sa iya mga
balaod wala na ito gi-obey. So, wala gitay mapunit ani kay kalim dili pud ta magkuha ni dili pud ta ingon ta kalimtan pud ta sa Dios. Diba man ta mo tuman siyang balaod. Oro niya ako kadugang Sister Mary. Daghang salamat, Brother Willie. Daghang salamat sa imong pahinumdom isad. Okay. Mutawag kuglain. Si Mamegs available na ka? Di pa. Gina, ikaw. Gina, pwede ka? Hello, good morning, good afternoon, good evening sa tanan, no? Ang atong Bible verse karon, no, about sa investment, no, nga mag-invest kita og kaalam na basta kita og Bible, no, aron ta mahibalo kayo ingon na ba dinhi nga kung dili na to ilhon ang Ginoo, dili sad ta ilhon nga ug atong isalikoy ang Ginoo, iya sad tang isalikoy din tapos unsa may resulta iya gitang laglagon, no. So ang ato na lang Ginoo paningkamot nga mobasa gid ta sa balaang kasulatan adlaw-adlaw aron kita mahibalo, no, kung unsa gid ang buot gid ipasunod sa Ginoo nato nga para natay ma-invest nga to sa langit nga ato ra gid nang maani puhon ug mobalik siya. So mo lang na Mamiri, salamat. Daghang salamat, Sister Gina. Okay, arita sa lain. Sister Lidita, makatingog na ka. Murag manlaktod na gid galing ko ani. Okay. Mamegs? Okay. Alright. Sister Nida, ikaw. Linaw lang sa ko, ma'am. Linaw lang sa... Okay. Wala problema. Okay. Nina ang speaker. So, Malo. Ikaw, Malo. Sa may imong ikadugang. Okay. Good morning o maayong hapon sa US. Ako ikadugang nga sa atong teksto, ma'am Mary. Ang kinahanglan yun niya. Ato yung ilon sa Ginoong Hesus tungod kay pinaagi siyang kasuguan nga kinahanglan mahibalot ta. Kana yung pagpahibalo sa ato labi na gid ang kanang mensahe mo kay sunan mo mensahe ta labi na gid kanang yang ingon nga ipahibalo ang tungod sa gingharian mo mensahe gid ta mga kaigsunan tungod kay mura gina ang iyang ingon kung kita makaila kaniya pagailon usab pag-ailhon usab kita niya kung makaila ta sa iya makaila usab siya kanato muna na kinahanglan gyud niya kung unsa ang iyang gisugo ato yung tumanon labi na gid ang pagmensahe kay mura gina ato ang mura gina ang iyang gisugo sa ato o back to you, Mamer. Daghang salamat, Malo. Ang ato gipahinumduman ta aning atong verse karong buntag og investment. Tagaan nato og importansya ang pagtuo sa Biblia kay mintras na pa-available pa sa ato ang Biblia. Kay ang Dark Ages, ato hinumduman ang Dark Ages, gitawag nga Dark Ages kang Biblia gina-forbid nila nga basahon. Ang mga pari mismo nag-instigate nga dili ipabasa kay sila ra ang may katungod nga mag-interpretar mao nang nahitabo sa Dark Ages. Wala pa ang giya sa Ginoo. Ug wala pa protektahay sa Ginoo ang iyahang pulong. Ug wala pa yung mga tao nga nag-persevere nga miski gisuklian nila sa ilang kinabuhi. Grabe lang investment. Destroyed sila. Kamatayon man gid ang ilang pala na destroyed gid sila. Pero ilang ipakamatyan ang ilang investment which is og unsang ang importante sa ilaha ang importante sa ila ang kaluwasan. Ilang gikinabuhian ang ilang natunan. Ilang wala sila nagpanuko sa ilang gituuhan sa atong ilang kapanon. Pero nganong ingon ato man ang ilahang response? Tungod kay nakaila sila sa Ginoo. Giunsa man la pag-ila ang Ginoo? Tungod sa ilang pagtuon, pakigduyog sa Ginoo sa matag adlaw, mao to nga
miski kung saon sila og uyog sa pressure, kung saan sila pressure sa kalibutan, dili gid sila madala. Mauman sa natong dangatan sa karon nga kapanahonan. Mas grabe pa gani siguro ang intensity karon nga panahonan kay ang internet karon grabe na ka insidious, grabe na ka miski asang suo ka sa kalibutan pa kay di lang bisig di ka mo share sa imong location, matultulan ka og asa ka so wa gid kay kataguan karong panahon. So mintras may panahon ta mo invest ta og oras sa pagtuon. Mao na usa ka beautiful part sa atong Bible sharing sa matag buntag sa atong pagbulay-bulay. Mga dili na to likayan ang atong pagbulay-bulay. Kay aning atong pagbulay-bulay diri ta makatuon, diri ta makasabot sa butanga sa uban butanga dili na to masabtan og gani na mo gibikil kayo nga concept nga atong atubangon. Pwede man na nato tabangan og discuss, mag-open forum ta after sa worship, pero mag-decide ta og kanusa og unsa kung naatay kabiklan. So dili ta ingon nga at a loss good kay naaman tay resources nga pwede nato masangpit sa pagtubag sa pangutana. Sa ato mo invest og panahon sa pagbasa sa Biblia, pagtuon. Mo invest og panahon sa paghangi sa balang espiritu nga mag-uban sa tuwa kada tuon nato sa Biblia kay siya man ang makaabli sa atong panghunahuna. So dili nato kalimtan kay og kalimtan nato nga bahin sa ato ang Kristohanon nga pagkinabuhi. Mura tag naghikog ba? Kay ug naay maabot sa ato ang kinabuhi nga dili nato masabtan. Atong kalimutaw man tuyok diretso. Kay nga wala man tay gihawiran. So whereas kung naa ka gihawiran, labi pag ang imuhang pagtuo sa Ginoo tinuod dili tiaw-tiaw, imong masabtan nga mga panghitabo sa imong kinabuhi. Kuan lang ka ng murag, miski glisod na siya sa bidaon, mahimo gyapon na siyang panalangin. So, ang iya gidiri, giingon man gid niya nga, my people are destroyed from lack of knowledge. Ang knowledge maabtay nato kung magtuon ta. Tungod kay gi-reject nila ang knowledge. Ang kalibutan karon ang knowledge nga buhi ang Ginoo, ang knowledge nga gipakamatyan ang tao sa Ginoo. Wala na kay gi-reject man nila ang Ginoo. So unsay labas? Ang maayo na himo ng daotan, ang daotan na himo ng maayo. Grabe naman kang ilad ang kalibutan nato karon. Pero og atong mamuhi pata sa Biblia, ang ato ang klarong destinasyon adto kita mukuyog sa kalibutan o ma-destroy ang kalibutan apil kita kay ni kuyog man ta nila. So ang iyang giingon dinhi tungod sa lack of knowledge hasta pa ang iyang mga pari gi-reject niya, ang mga anak gi-reject pud niya. So nation of priest man ta, ato man ang gi-accept nga gi-accept nga concept nga as spiritual Israel we are family of priests kung baga. Kita mo ilang tawanon sa kalibutan kung wala pud tay pagtuon unsa may makita sa tao sa tuwa. So mote ako ang dugang kay nang mingaw mang payag sa akong ipangsangpit. Akong ibalik sa presider o kay it's 6:45 na sa panahon na sa special song. Balik sa imong next. Okay, salamat kayo Mamiri sa pag-moderate sa tuang Bible sharing karon. Mga ilang kong pasensya gamay mga kaigsunan. Kunay madungog ninyo diya kaya kung papa na sa warrior doon, nakasulod siya, gitawagan mong good siya. So, karon ani na ta sa tuang morning devotional mga kaigsunan. Daghang salamat po gayo sa nag-share sa to ang mga lasong versikulo karon mga kaigsunan. So karon ato nang i-focus sa atong nahuna, atong buhi nga Dios sa pagpaminaw sa mensahe sa awit o sa pulong karon. So di para ko yatag ang special song ni Pastor Nel. Ako sa ning pagbabasahon ang titles tong mensahe karon nga pagadaton sa tong speaker nga sa Sister Nina. Mahiagom kara unya sa imong binuhatan.
ang verse diri mga kaisunan is chapter 2 verse 23. Tumoto ang ato ang mensahe karon nga atong pagapaminawan. So ato ang yatag ang igayon sa ato ang pastor alang sa iyang special song. Pastor Nel, kadiya pastor. Nakamute. Ako na? Oh, imo na Ako pastor. na dong? Oh, imo na. Okay, sige. Ate, may baro di iPad ate. I will put them in time ate. May baro. Put them in time ha. Kaya mga apo ni Amang Godinhi, gigamit ang akong iPad. Okay. Sige, naway. Bisita. Okay. Okay. Joel. Okay. Langga, okay na ga. Kay mag-awit ako ga. Langga, please. Alright. Kung kibalo nga anada ko'y part. Okay, I will sing That's Why I Love Him. Jesus had promised my shepherd to be. That's why I love him so. And to the children he said, come to me. That's why I love him so. That's why I love him. That's why I love him. Because he first loved me. When I'm tempted and tried, he's close by my side. That's why I love him so. He has in heaven prepared me a place. That's why I love him so. Where I may dwell by his wonderful. That's why I love him so. That's why I love him. That's why I love him. Because he first loved me. When I'm tempted and tried, he's close by my side. That's why I love him so. He the weak love to his bosom will take. That's why I love him so. Never will he for a moment of me. That's why I love him so. That's why I love him. That's why I love him. Because he first loved me. When I'm tempted and tried, he's close by my side. That's why I love him so. Balik. Amen. Salamat kayo pastor sa napakanindot nga kanta o nindot po kayo nga paningog ni Takmas kabuntagon sa Pinas, Hong Kong o Australia. O kakunon diya sa inyo ni Kuya Boy o ni Ma'am Dini o sa imo diya pastor.
O karon mga kaigsunan, di natulugay ng panahon nato nang ihatag ang atong speaker siya tinina pingal. Maayong buntag ka na tong tanan. Maayong hapon o gabi sa uban nga nasod. So daghan kayong salamat Pastor Nel sa imuhang matahong nga awit. No, kato na unta nga awit dako na kaitog mensahe sa matag usa ka nato, pero kinahanglan man gyud magtuon ta og pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Mag tabang tagtuon ani mga igsuon kay dili man jud ko Brother Ernesto, okay ra ang tingog diha Brother Ernesto, di ba magkaputol-putol? Okay ra ate, tinaw Okay ra? pa sa butong. O tinaw kayo. Or Di man gid ko eksperto aning magmensahe mga igsuon, pero ato lang gid ning tabangan mga kaigsuonan ha, uban sa tabang sa Ginoo. So daghan kaayong salamat Pastor sa imong nga mensahe sa awit. Ug sa dili pa ta mo adto sa akong mensahe mga igsuon, akong gihangyo nga magampo sa ta. O Dios nga labing gamhanan nakasakitasan sa langit Lord, niining matahom nga kabuntagon kami nagaduol diha kanimo nga ikaw magauban ka namo Lord. Samtang kami magatuki sa imong mga pulong. Dili ako takos Lord sa ibuhang pag diha sa imong atubangan, apan ako nagahangyo diha kanimo Lord nga ikaw magadawat ka nako ingon nga mga pinasaylo aron mahimo akong takos Lord sa pag dala sa imuhang mga pulong. Tabangi usab ang maminaw nga sa diin ila usab kining masabtan Lord nga amo kining maaplikar sa amo ang tagsa-tagsa ka kinabuhi nga himahimo kaming iwag niining mangitngit nga kalibutan. Pasayloa ako Lord sa akong mga sala kay kining tanan akong gipasalamatan gilauman nga madawat, in Jesus name we pray, amen. So niining kabuntagon mga igsuon, maghisgot ta sa Book of Esther mga kaigsuonan. Kay para sa ako ang mga igsuon, ang kanang libro sa Esther tungod sa iyahang kagamay ra nga gamay ra siya nga chapter mga igsuon, murag usahay maagi-agian lang siya nimo mga kaigsuonan, ari tag Genesis kanang arita sa murag ang mga noon dili kay siya doon nga kaning book mga igsuon, pero sa ako ang pagbasa niya mga igsuonan kay nindot kay siya daay nga nindot siya story nga makuhaan gyud nato o pagtulunan nga ma-apply nato sa ato ang pagkinabuhi niining kalibutan mga kaigsuonan. So ang title dire kay mahiagom karaon niya sa imong kaugalingong binuhatan. So atong tukion karon mga kaigsuonan ang libro sa Esther. Atong kuanon mga igsuon nga ang matag tao dinhi sa kalibutan mga kaigsuonan, makristohanon man or dili kristohanon, ganahan kaay ta mga kaigsuonan og tagaan tag kanang importansya ba, kanang daygon ta kung i-appreciate ta kung unsay atong mga nabuhat, unya kanang tagaan tag mga kanang sweet words no nga ato ra siyang nabuhat nga mga buluhaton. Apan mga kaigsuonan, kung dili gani ta makabati anak nga mga pulong nga gusto nato nga mabati, ma-discourage dayon ta mga kaigsuonan ug moingon dayon ta nga gibuhat naman unta nako ang tanan, pero murag wala man ko tagaig pagtagad, wala man tagaig value ang akong mga binuhatan or akong nabuhat nga maayo. Apan mga kaigsuonan, kung ato ni siyang masinati sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi mga kaigsuonan, dili ta angay nga maguol mga kaigsuonan, dili ta masakitan. Kay ang atong Dios Amahan nga naa sa langit mga kaigsuonan, nakakita bisan unsay atong binuhatan mga kaigsuonan, iyahang nakita ang tanan. Ug siya ra gyud ang mopasidungog nato mga kaigsuonan. Kung dili mata mapasidunggan karon dayon mga kaigsuonan sa iyaho niyang pagpadayag sa ibabaw sa panganod mga kaigsuonan, iya nang ihatag og tingob ang iyang pasidungog nato mga kaigsuonan. So kini ra bang atong mga binuhatan mga kaigsuonan, musulti ni nato sa umaabot nga mga panahon kung kinsa ta mga igsuon ang atong desisyon karon, ang atong mga binuhatan karon ug ang atong pagkinabuhi karon, musulti ni sa umaabot nga panahon. Walay matago ni ining tanan mga kaigsuanan. Either madawat nato o matagamtan nato ang bayad sa maayo natong mga binuhatan karon o mahiagom ta
sa dili maayong buhat nato karon mga kaigsuonan. So karon mga igsuon atong tun-an ang libro sa Esther. Na ang libro sa Esther mga kaigsuonan naalang na siya 5 ka buok main character diha mga kaigsuonan. Ang pinaka-importante gyud nga mga character. Ang una diha mga kaigsuonan si King Ahasuero, then sunod si Queen Vashti, si Queen Esther, si Haman ug si Mordecai. So ato ni siyang tun-an mga igsuon ang ilahang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kung unsa ang ilahang kinabuhi mga kaigsuonan. Sa chapter 1 and 2 mga kaigsuonan, si King Ahasuero nagsugo sa ihang mga tao nga magbuhat og dako kaayong kalipayan sa tibuok aging harian mga kaigsuonan. Ang tanang mga tao gusto niya nga iyahang imbitaron sa maanindot kaayong iyahang i-open sa tanan mga kaigsuonan ang mga maanindot kaayong mga talan-awon sulod sa 127 ka mga provinces mga igsuon. Kanang naay mga tourist spot diha mga kaigsuonan, unsa pa diha mga beach nga mga nindot, so iyahan ang i-open sa tanan nga walay bayad mga igsuon kay kung naay bayad ang uban nga mga dato ra may maka tan-aw ana mga igsuon labi na kanang mga mahal. So ang mga pobre di gyud in town katan-aw. So ang gusto sa hari mga kaigsuonan nga ang tanang mga tao makakita sa mga maanindot nga talan-awon sulod sa iyahang diha sa iyahang sakop sa iyahang gingharian mga igsuon. So iyahang giablihan ang tanan mga igsuon para sa mga tao aron ilahang makita na mga kaigsuonan. Then gibuhat ni sa hari sulod sa 3 ka bulan. Ihaning buhat mga igsuon 3 ka buwan. Sulod sa 3 ka buwan magpuol ka dihag tan-aw. Sunod sa 3 ka buwan mga kaigsuonan, nag-andam sad ang hari og 7 ka adlaw. Kaning 7 ka adlaw mga igsuon kay kaon na sad ilahang buhaton ani. Kutob sa lamian nga pagkaon bisag unsa mga kaigsuonan iserve sa hari. So daghan kay siyang bisita mga kaigsuonan kay laliman kay 127 ka province. So iyahan ang iserve ang tanang mga lami nga pagkaon. Nya mag-inom sad sila mga igsuon, naatanan diri ang ilahang mga lingaw-lingaw mga kaigsuonan. Then pagkahuman anang 7 ka 6 ka adlaw nga kaon mga kaigsuonan, ang ika-7 adlaw mao ni kanang huna-huna sa hari nga mao gini siya pinaka-special sa tanang mga naagian nila mga kaigsuonan gikan sa 3 ka buwan sa unang adlaw sa kaon hangtod sa ika-6 nga adlaw ug kaning adlaw nga ika-7 mao ni siya iyahang gikuan nga pinasahi ni siya mga kaigsuonan. Gani niingon ang hari nga kung unsa inyong nakita gikan sa unang adlaw sa 3 ka buwan ug sa unang adlaw nga kaon hangtod sa inuunom ka adlaw, inyo ni siyang makalimtan kung dili mo makakita o dili ninyo humnon kining ika-7 nga adlaw. Kay ang gusto di ani ni King Ahasuero mga kaigsuonan nga kining ika-7 nga adlaw na ay kaon na ay inom ug iyaha pag yung papasuhon ang iyahang reyna mga kaigsuonan nga si Queen Vashti, iyahang papasuhon sa atubangan sa tanang mga katawhan mga kaigsuonan ug iyang ipasulob ang gingharian ang iyahang pinakanindot nga sinina ingon nga queen ug pasulubon siya sa iyahang corona ingon nga queen. So sa pagkahuman sa unong kaadlaw mga igsuon ning iyahang gisugo ang iyahang mga eunuko pagpaadto ni Queen Vashti kay para sa ika-7 nga adlaw nga mopaso siya mga kaigsuonan. Karon kay pag-adto sa eunuko nga sinugo sa ni King Ahasuero mga kaigsuonan kay pag-adto niya sa hari o sa queen, nibalibad man ang queen mga igsuon. Nibalibad si Queen Vashti mga kaigsuonan kay tungod si Queen Vashti naasad siya ay kumbira nga ginabuhat sa mga kababayan. So ingon siya nga dili ko makaadto kay naakoy akong patigayon, naakoy akong kumbira, naakoy akong selebrasyon. So mga kaigsuonan, mausad ni mahitabo sa ato ang tagsak-tagsak ka kinabuhi. Usahay mga kaigsuonan, ingnon ta sa Ginoo nga kanang brad sis mao ni buhaton nimo mao ni gitawag ta sa Ginoo mga kaigsuonan para sa buhat nga gusto sa Ginoo apan kita mga igsuon naa sad tay atong kaugalingon nga gusto nya kanira bang atong gusto mga igsuon kay bisag dili sakto mao gyud aton tumanon mga kaigsuonan. So in other words mga kaigsuonan, si Queen Vashti kay wala mo cooperate sa celebration sa king.
or sa iyahang husband tungod kay naa man sad sa iyahang kaugalingon nga selebrasyon. Ang gusto sa Ginoo mga kaigsuonan nga 100% gyud ta mo unsa man ta mo cooperate sa Ginoo mga kaigsuonan. So sa ato ang kinabuhi mga igsuon, kung ang ato lang kaugalingong kalipayan ang atong palabihon, ang katong mga nangagi nato nga pagkinabuhi ingon nga Kristohanon mga kaigsuonan, kung dili nato i-priority ang Ginoo, maunsa malato, mahimo tong kawang ang atong mga pag-antos, ang atong mga kahago mga kaigsuonan, katong mga pagpulaw nato sa ato ang pagserbisyo sa Ginoo, mahimo to siyang kawang, mahimo to siyang makalimtan mga kaigsuonan, tungod kay maalid-an man na siya o greatest disappointment. So, mag-uol mga kaigsuonan. Mag-uol ang atong king nga mao si Ginoong Hesus. Sama usab sa pagkaguol ni King Ahasuero mga kaigsuonan nga gibalibaran siya sa ihang queen nga si Queen Vashti. O pagkahuman ato mga igsuon kay gibalibaran man siya, nasagmuyo kaayo ang king. Ang gibuhat sa king mga kaigsuonan kay iyahang gipatawag ang iyahang Congress, ang iyahang Senate, ang mga high official sa gingharian aron maoy mo mangayo siya tambag mga igsuon kung unsay iyahang buhaton ni Queen Vashti. Pag abot ato mga kaigsuonan, iyahan ang gigather tanan, nagmeeting sila. Adunay usa ka official sa iyahang gingharian nga ginganlaghaman ning barog. Ningon siya nga kanang hari or mahal kong hari, kaning gibuhat sa queen ba dili gid ni siya maayo ngano kay mahimo ni siyang sulundon sa mga asawa dinhi sa ato ang palibot nato sa ato ang gingharian sa atong probinsya, tungod kay moingon naman sila nga ang queen gani wala man gani ning sunod sa king. So sa ato pa mga kaigsuonan, ang mga asawa dili na mo submit ngadto sa ilahang mga bana. Dili na sila mo sunod kung unsay gusto sa ilahang bana. Then ingon si Haman nga kanang ang maayo ani king magbuhat kag balaod nga ang mga si Queen Vashti dili na siya pwede nga moduol ni mong hangtod sa hangtod. Dili na siya pwede moduol bisan kanusa. Ni ana dayon si King Ahasuero nga maayo na imuhang gisugyot Haman. So ato na siyang buhaton. So ang balaod mga kaigsuonan gitimbrihan sa hari o kato nga balaod dili na gyud kaduol si Queen Vashti. Kay wala na may queen mga kaigsuonan, ang ilang gibuhat kay nabuhat sila search for the queen. So nagkuan sila og arena nga mupuli ni Queen Vashti. Pagkahuman ato mga kaigsuonan, isa ka tuig ang tanang babay sa tibuok 127 provinces ilahang gigather mga kaigsuonan kinsa tong gusto. Dalhon ngadto sa gingharian sa hari at timanon sila sulod sa usa ka tuig, pagwapahan sila, tanang mga pagwapa nila, kanang pakanon silang mga lamian nga pagkaon aron inig kahuman sa usa ka tuig, ready na sila mga kaigsuonan magpili ang hari og mahimong queen. Pagkahuman sa usa ka tuig og kato ay mga kaigsuonan, katong search for the queen, naay usa ka dinakpan ngadto nga giganlan siya sa Hebrew nga pangalan kay kinsa mga kaigsuonan? Si Hadasa. Usa ni siya ka ulipon mga kaigsuonan o usa ni siya ka dinakpan diha sa Babylonia siya mga igsuon kay mga Israelites man sila kaliwat. So gida dito sa Babylonia kay nahimo man silang ulipon, usa siya sa naapil ato nga search mga kaigsuonan niya. Kani si Hadasa mga kaigsuonan kay wala naman ni siya mga ginikanan kay nangamatay naman to iyang ginikanan, ang nagatiman niya ang iyahang angkol nga si Mordecai. So, giatiman siya mga kaigsuonan, gikan sa pagkabata, hangtod nga, nadako siya mga igsuon. Pagkahuman ato mga kaigsuonan, na abot na ang usa ka tuig mga igsuon. So, nagpili na ang
hari ngo kung kinsa ang mahimo nga queen mga kaigsuonan. Karon kay pagpili sa hari mga igsuon, kay ang iyahang napilian nga mahimo nga queen kay si Esther. So dako kaayo kadang privilege ni Esther kay kanang katong aging harian mga kaigsuonan kay dili baya to siya mga Kristohanon. Ang Kristohanon didto katong lang mga dinakpan katong nahimong mga ulipon didto sa Babylonia mga kaigsuonan. So si Mordecai ug si Esther dili to sila kanang sila ray Kristohanon didto mga kaigsuonan. Ang mga kaliwat nila nga na abot didto nahimong ulipon. Tungod kay Kristohanon siya mga kaigsuonan, siguro adunay plano ang Ginoo nganong mahimong queen si Esther sa naa umaabot mga kaigsuonan nganong gibutang si Esther didto nga queen nga dili man siya kung kuan pa mga kaigsuonan dili sila kadugo didto. Pero nganong siya pa ang napili sa hari nga mahimong queen. So pagkahuman ato mga kaigsuonan nga nahimo ng queen si Queen Esther, nakita man niya ang kaning kuan mga kaigsuonan kanang naadi ay kani si Haman mga kaigsuonan kaysa kanang sa wala pa nahimong queen si Queen Esther sa pagsugyot niya nga magbuhat atong balaod nga si Queen Vashti dili naka atubang sa hari mga igsuon, gipromote man to si Haman. Siya ang highest second to the king. So na-promote siya mga kaigsuonan. Ang tanan nga mga balaod sa hari gihatag na niya ni Haman. So wala na ibuhaton ang hari. Si Haman na tanan ang nakahibalo sa padagan sa gingharian mga igsuon. So kung unsang mga balaod nga gibuhat, wala na kahibaw ang hari mga kaigsuonan. Karon kay kanidi ay si Haman mga kaigsuonan kay naaman siya gibuhat nga balaod nga ang mga tao diha sa gingharian kutob sa muagi niya muyukbo kanang mo bow down mga kaigsuonan. So nya kani si Mordecai mga kaigsuonan, kani silang Esther kay kuan man ni sila mga Kristohanon man ni sila nya naagid sa ilang huna-huna og kasing-kasing nga wala gid sila laing pagayukbuan kundi ang Dios lang gyud nga naa sa langit. So wala gid sila yukbuan ingon sila mga kaya unsa man ang ilahang kinabuhi diha sa ilahang anhaan nga ngit-ngit nga lugar na kuan mga kaigsuonan dili gyud sila moyukbo bisag patyon pa sila. Karon mga kaigsuonan kay naa masag di ay mga tao nga mga marites mga igsuon. Pagka nakakita man ni Haman mga kaigsuonan nga wala mo nakakita man ni Mordecai nga wala mo yukbo ni Haman, so nisumbong man ang mga tao ni Haman siya Haman naabi tay tao nga ri kana ba si Mordecai di bitaw gina mo yukbo nimo ngano gyud nang tawhana nga di gina siya mo yukbo nimo, kami magyukbo minimo pero siya di gina siya mutahod. And then siya si Mordecai ana din si Haman nga okay ako nang panid-an. Pagpaniid niya mga igsuon kay iya hamang yung nakita si Haman nga wa mo yukbo. So giingnan kuan siya nga nung di mo yukbo siya nga usa ko kanang Hudiyo naana sa among huna-huna og kasing-kasing nga wala gid milain pagayukbuan gawas sa Ginoo. So ihag yung gibarugan ang iyahang pagkakristohanon mga kaigsuonan luyo sa kangit-ngit nga nagapalibot kanila mga igsuon. Paghuman ato mga kaigsuonan kay naglagot man si Haman kay wa man siya niyukbo. Usahay man gud mga igsuon kita nga kanang tao lagi gusto ta tahuron sa sa kuan ug daan na ganita sa taas nga mga posisyon sa kalibutan mga kaigsuonan murag gusto gid ta tahuron mga igsuon. Moingon ka nga sir ma'am mauni ma'am kanang sa ato abitong iglesia mga kaigsuonan kung unsa atong profesyon sa gawas murag gusto sad nato dalhon sa sulod. Pero og kuan pagid mga kaigsuonan dili gid na pwede usa pa naagi kung sasakto gid kuno mga kaigsuonan katong naay SPO4 nagistorya sa amo ang church mga igsuon nga sa iyaha kunong kaugalingon dili gid siya sa sulod sa simbahan di siya magpatawag og sir kay gusto niya pantay tang tanan walay taas nga posisyon walay ubos nga posisyon kundi pantay tang tanan kay sa mata sa Ginoo walay taas nga posisyon walay ubos kundi kitang tanan parehas ra kung unsay nakabot nato. So maunay giingon sa amo ang katong SPO4 mga igsuon. So kung mao masagod na imuhang tawag sa imuhang kanang
kaigsuonan sulod sa iglesia mga kaigsuonan, kanang sir ug ma'am murag na ay taas, sorry lang ha sa mga ingon ana, pero sa ako alang mga igsuon ato manggong masabot nga naa bitaw mo'y gap kay siya nasa taas, ikaw nasa ubos, so naamoy barriers, naamoy babag. Pero kung moingon gani kag sister, brother, ate, kuya, kay wala mo'y babag, so ang kuan kapamilyar mo, pwede nimo siya gakson anytime. So mauto siya ang kuan ni Haman mga kaigsuonan, murag si Lucifer dito sa langit ba nga gusto gid siya mulingkod sa trono sa Ginoo, mo nang gitaktak siya dinhi, gihulog siya sa yuta. So maunto nahitabo mga kaigsuonan, lagot kay siya ni kanang Mordecai, ing siya kanigis Mordecai, bantay lang gininako ako gid ning silutan. So nagbuhat siya balaod mga kaigsuonan, kay siya namatay na nakahibaw sa nang balaod, wa naman kahibaw ang hari, nagbuhat siya balaod nga ang tanang Hudiyo kay nakahibaw man naman siya nga si Mordecai Hudiyo, ang tanang Hudiyo pangpatyon. Pangpatyon mga kaigsunan. So iyahan ang gibuhatag balaod, iyahan ang gitimbrihan kay ang singsing sa hari mga kaigsunan, gihatag naman dito ni Haman aron siya nagitagaag authority diha sa gingharian. So naana ngadto mga igsuon, naana sa ni Haman. So nagbuhat siya balaod nga ang tanang Hudiyo pamatyon. Karon mga kaigsuonan, naabot man ang istorya dito ni Mordecai nga ang mga Hudiyo pangpatyon. So guol kaay siya mga kaigsuonan kay siya ray nakasala, ang uban nga mga Hudiyo apilon. So guol siya kay mga igsuon, nagsulob siya og sako og nagbutang siya abo siyang ulo ning higda siya sa yuta. So pagkakita ni nakakita si Queen Esther mga igsuon sa iyahang angkol, ing siya nga unsa kay problema, unsa may nahitabo sa akong angkol nganong ingon ana man iyahang gibuhat nga kung mag-inana ang mga katawhan sa Ginoo atong panahon na mga kaigsuonan, aduna na siya dako kay nga problema. So nagpasugo si Queen Esther sa iyahang mga sulugoon nga ipaadto si Mordecai ug unsay iyahang problema. Pag adto sa iyahang sulugoon mga kaigsuonan, gipangutana si Mordecai nganong inana ang iyahang gibuhat. So nagsuwat siya si Mordecai para ni Queen Esther. Ang hiyang suwat mga kaigsuonan mauni, ingon siya nga, Queen Esther, ikaw ra gyud siguro ang wala na lang ani na kahibalo. Ang tanan nga mga pag-asa or ang tanan nga ang among kinabuhi nakasalalay nimo kay suod ka sa hari. Queen Esther, ang tanan nga ri nga mga katawhan nga mga Hudiyo nga naa dinhi sakop sa 127 province sa gingharian, pagapatyon, nagbuhat si Haman og balaod nga patyon. Ug ikaw ra gyud ang bugtong namong makaluwas ani. Imong adtuon si King Ahasuero, mohangyo ka nga dili ta patyon. Dayon si Queen Esther nagreply din siya ni kanang Mordecai, ingon siya nga Uncle Mordecai, unang bulan man karon sa tuig, dili gyud pwede nga muduol bisan kinsa, bisag queen pa ka, dili pwede makaduol sa hari. Tungod kay sa unang bulan, walay bisan kinsa makaduol sa hari. Kay kung naagani muduol sa hari, patyon gayud siya. Apan, Uncle Mordecai, kinabuhi nako, kinabuhi nimo, o kinabuhi sa tanan nga mga Hudiyo nga nagapuyo dinhi, akong ikalas ang akong kinabuhi, akong adtuon si King Ahasuero. Tuod man mga kaigsuonan, nagpuasa silang tanan. Apil si Queen Esther mga igsuon, nagpuasa siya. Paghuban niya mga kaigsuonan ning adto siya sa hari. Pag adto niya sa hari mga kaigsuonan, gako kay murag plano ang tanan sa Ginoo mga kaigsuonan ngano pag adto ni Queen Esther sa hari, iyahang nakita ang nindot kaayo nga pahiyom sa hari mga igsuon, ug iyahang gidunol kay ang kuan ato mga kaigsuonan nga kung itunol gani sa hari ang iyahang sungkod sa tao nga moduol sa iyaha, kana nagpasabot mga kaigsuonan nga iyahang gidawat ang iyahang bisita. So pag adto niya mga kaigsuonan, maogyo iyahang nakita ang tamis kaayo nga pahiyom sa hari.
So iyahang nakita nga nindot kay ni great response ang hari. So pag doon niya mga kaigsuonan, gihatag ang sungkod sa hari ug iyaha kining gidawat. Ug niingon ang hari mga kaigsuonan, nga mahal ko nga Esther. Unang bulan man karon, dili man unta pwede nga muduol ka kanako. Apan nganong ning duol ka man ako, unsa may imuhang tuyo? Ingon dayon ang hari nga bisan katunga pa sa akong gingharian imong pangayoon, ako ning ihatag kanimo. Ingon dayon si Queen Esther mga kaigsuonan. Humble kaayo si Queen Esther mga kaigsuon. Dili gid siya gusto nga diha dayon mga kaigsuonan iyahang pahukman si Haman. Ang gusto niya mga kaigsuonan is due process. Kanang tagaan hustisya mga kaigsuonan ba kung tinuod ba or dili. So ang gibuhat niya mga kaigsuonan niingon siya sa hari, mahal ko nga pinalangga ko nga hari, aduna la koy hangyo nimo. Siya unsa man kana mahal kong rena. Aduna ko'y hangyoon nimo nga duha ka adlaw nga kumbira. Ang kaning duha ka adlaw nga kumbira mga igsuonan buhaton ni nila sa unang bulan ug sa katapusan. Ang iyahang imbitaron mga kaigsuonan si Haman, ang hari ug si Queen Esther. So sila rang tulo mga kaigsuonan, abi nimo kung unsay ilahaan ning buhaton, mag-inom, magkaon og istorya-istorya. Adtura na niya kuan ni Queen Esther ang problema mga kaigsuonan. Apan mga kaigsuonan sa una nilang kaon mga kaigsuonan, sa una nilang kumbira, wala lang nang hitabo, nagkaon lang sila, nag-inom lang sila, naglipay-lipay lang sila pagkahuman ning uli sa ila. Pag uli sa ila mga kaigsuonan, kay kisiking si Haman mga igsuon, proud kay siya sa iyang kaugalingon. Siya nga, kanang sa tanan nga rin sa probinsya, sa kuan, ako ragyoy giimbitar, nagkaon mi kami ragyon tulo. Pinaka-special gi ko diri sa gingharian sa hari. Ako gyud ang pinaka-special. So, bisan pag gi-promote pa siya, giimbitar pa siya mga kaigsuonan, pero ang iyahang kalagot sa iyahang isig katao mga igsuon, tungod sa iyahang pagkuan sa magkuan gi siyang payukbo siya sa ang kaugalingon, nagpabilin ang iyang kalagot ni Mordecai mga kaigsuonan. Naagihapon siyang hunahuna nga iyahag yung ipapatay si Mordecai kay maoy babag sa iyahang mga plano mga igsuon. So pag uli niya sa ila, nagplano na sila kung unsay iyahang buhaton. Iyang buhaton mga kaigsuonan ha. Samtang siya nagplano kung unsay iyang buhaton, nagmeeting sila sa ilahang mga pamilya. Nga unsa iyang buhaton, ingon iyang pamilya nga, angay ni Haman, magbuhat kag bitayan ka ng 22 meters kataas. Ug imong bitayon dito si Mordecai nga makita kay taas 22 meters para makita sa daghang mga tao ug imong i-gather ang tanang tao sa tibuok probinsya, imong ipakita si Haman nga bitayon diha. Ingon din si Mordecai, ingon din si Haman nga nindot na no. Ug samtang sila nagtabi dito mga kaigsuonan sa iyang pamilya ug si Haman, ang hari dito sa palasyo mga kaigsuonan wala katulog. Wala gyud siya katulog mga kaigsuonan, nakadlaw na lang, nagsige siya limbag-limbag, wala siya katulog. Ug iyahang gipatawag ang mga iyang alagad dito mga kaigsuonan nga, oy ali ra mo diri, ali ra mo kanang wa man gid ko katulog. Tagaira kog libro diha kanang istorya sa akong gingharian sugod sa sinugdanan hangtod karon. Kanang libro kay akong basahon. Nagkuha ang iyang alagad mga kaigsuonan ug gibasa ni King Ahasuero mga kaigsuonan karon sa pagbasa niya mga igsuon. Iya hamang nabasahan didto nga si Mordecai nagluwas sa iyang kinabuhi kay kaning ang iyang PSG mga kaigsuonan nga si Bigta ug si Teres nagplano nga patyon di ay ang hari. Dayon nakabati man si Mordecai ana mga kaigsuonan, iyahang gisultihan si Queen Esther nga pabantay-bantayon ang hari kang iyahang duha ka PSG nga si Bigta ug si Teres gusto niyang patyon ang hari. So naabot sa hari mga kaigsuonan og kanang gi-process ang katong duha ka PSG kuan sa husgado mga kaigsuonan og na-prove nga nakasala sila og katong duha
nga PSG gibitay. Karon mga kaigsuonan, niingon ang hari nga kani si di ba si Mordecai na napasidunggan ba ni sa iyahang pagluwas sa akong kinabuhi? Niingon man na ang katong mga alagad mga kaigsuonan nga wala gid na siya mapasidunggi mahal nga hari, bisag tagaan lang na siya gamay, bisag ipakaon lang na siya kanang special nga kanang kuan nga kuanan siya usa ka kananan, wala gyud. Ingon din siya nga anong wala man tuod ni nato natagaan ato maning nataligaman. Mausay pag-abot ni Haman mga kaigsuonan. Maoy pag-abot ni Haman. Didto natugikan sa iyang pamilya kung unsa ilang buhaton ni Mordecai. Ang tuyo unta ato ni Haman nga moadto didto mga kaigsuonan kay iyahang isulti sa hari nga si Mordecai ipabitay didto sa bitayan. Karon pag-adto niya mga igsoon niya anak man na wa siya kahibaw sa istorya kung unsa istorya ha, gipangutana siya sa hari nga giingnan siya sa hari nga Haman na ako'y nakita nganhi sa ato ang palasyo nga kanang gusto na ako pasidunggan. Nagtuo si Haman mga kaigsuonan kay siya biya ang pinakahayas nga opisyal na siya ray giimbitar sa kaon sila ran duha hari king ug siya. Nagtuo siya nga siya ni ana man na siya mga igsuon nga kanang kana nga tao mahal nga hari pasakyo nimo sa imong pinakanindot nga sakyanan kanang sa hari nga sakyanan ug imo siyang ipalibot sa tibuok probinsya ug kana sa tibuok probinsya sundan siya sa imuhang mga tanan nga mga soldiers, tanan nga mga opisyal ug magsinggit nga kanang kuanon siya kanang idaig siya i-pray siya sa iyang maayo nga nabuhat. Ni ana man na si kanang hari Ahasuero nga maayo kayo ng imuhang gibuhat o gisugyot Haman ato nang buhaton. Niingon man na siya nga ni ana man na si Haman nga kinsa man na siya mahal nga hari, ingon dahil na si kanang mahal si King Ahasuero si Mordecai. Dako kayong sagmuyo niya mga kaigsuonan kay gusto nagtuo siya nga siya ingon ana sa tausahay mga kaigsuonan nga gusto ta nga mubuhat ang mga pamaagi nga gusto nato dauton ang uban basta lang kita mapasidunggan. Ingon ana tausahay mga kaigsuonan murag buhaton natong tanan bisan dautan pa nga pamaagi basta lang nato madaw nato ang uban mga kaigsuonan. So sagmuyo siya mga kaigsuonan kay dili man day siya. Karon kay siya may magsunod dito magsinggit-singgit mga kaigsuonan sa luyo ni Haman. Sa luyo ni Mordecai mga kaigsuonan. So, mao to ang nahitabo mga kaigsuonan. Dayon naabot na ang ilahang kuan, gisuroy siya, gituyok siya sa palibot mga kaigsuonan. Mao to ang nahitabo nga nagsigit-sigit siya mga kaigsuonan, gisundan, gituyok siya, gisuluban siya nindot nga sunod, gisuluban siya og nindot nga kanang sinina og gipasakay siya sa iyahang karo nga nindot kayo mga igsuon. Pagkahuman ato mga igsuon kay nahuman na. Kanin si Mordecai mga kaigsuonan kay mapaubsanon gyud kaay siya nga tao. Mapainubsanon gyud kaay siya mga igsuon, iyahang gipaubos iyang kaugalingon. Pagkahuman nila og kuan mga igsuon kay mao man gimando sa hari. Dili man siya pwede mo balibad si Mordecai kay pasidungog mato siya sa hari. Di man niya pwede balibaran ang hari. So iyahang gibuhat pagkahuman nila tuyok mga kaigsuonan, iyang gihubo ang tanan. Gihubo niya ang korona, gihubo niya ang sinina sa pagkahari, iyang tangtang tanan kung unsa ang pasidungog nga gihatag niya, ning balik siya kung unsa ang iyahang posisyon mga kaigsuonan. Pagkahuman ato mga igsuon, gilibot siya ning abot na ang ikaduhang gabi sa ilahang bangkite si Haman, si King og si Queen nangauna sad sila mga kaigsuonan nag-inom og karon kay mao na matoy ikaduha gusto na ni Queen Esther isulti kung unsay ihang tuyo niingon dayon ang hari nga kanang karon mahal nga Rena unsa man gyud ang akong ikahatag kanimo. Niingon siya nga wala ko'y laing pangayoon nimo mahal nga hari, wala ko'y katigayunan nga imong pangayoon bisag gamay. Ang ako lang gustong pangayoon nimo mahal nga hari nga imong luwason ang akong mga kaliwat, imong luwason ang mga Hudiyo tungod kay kani. Ingon siya nga ngano man di ay mahal nga Rena nga
unsa man day nahitabo sa gingharian ingon dan siya nga kanang naamanggoy gibuhat nga balaod adin ana siya mga kaigsunan nga naamanggoy gusto mo patay sa mga Hudiyo. Unya ako usa ka Hudiyo, gusto mo ko nga patyon. Ingon din, nangangha si Hari Ahasuero mga kaigsunan tungod kay wala na siya kahibaw kung unsang balaod. Pagkabati niya mga kaigsunan, ning gawa si King Ahasuero mga kaigsunan, nakapanghinuktok siya kung unsa mga igsuon nganong patyod ang rena. Ning balik siya og sulod mga kaigsunan og nangutana siya sa rena. Mahal nga rena, kinsa nang tawhana ang gusto mo papatay kanimo? Iyahang gitudlo si Haman. Kani si Haman kanang trader ni nga pagkatao mao ni siya ang gustong mapapatay kanako. Ugi kana bang mura bitaw siya kanang ang expression ni Haman mga kaigsunan kana bitang imong kwilihan ang usa ka tawo nga murag imong ibinat badung sa babaw murag wala siya kahibaw kung unsa iyang kuan kay wala man kahibalo si kaning Haman mga kaigsuonan nga si King Esther usa day ka Hudiyo kay naaman sila kasbutan mga kaigsuonan si Mordecai ug si Queen Esther nga dili sila magpahibalo nga relative sila kanang igagaw sila wala na nila gipahibaw mga kaigsuonan karon nakahibaw man siya mga kaigsuonan nya atong nahibaw-an mga kaigsuonan nga si si Haman nagbuhat nagbitayan karon di ana iyang gipatawag sa ang iyang mga sundalo ug iyang gipakuha si Haman ug niingon si Queen Esther kini si Haman mahal nga hari aduna ni siya gipabuhat nga bitayan nga 22 metros ang gitas-on aron ibitay si Angkol Mordecai kay kana si Mordecai ako ng angkol. So kana si Mordecai iya hamang ipabitay dito niya ako usaman ko ka kuan, usaman ko ka Hudiyo, apilon kog patay kay tanan mang Hudiyo iyang ipapatay. Si Mordecai iyang ipabitay ni ana ang hari nga. Kana si Mordecai kana si Haman maoy ibitay didto sa bitayan nga iyang gibuhat atubangan sa tanang mga tao. So ang atong kuan mga kaigsuonan, unsay giingon dito ang unsay title sa ako ang message mga kaigsuonan nagingon dito mahiagom karaon niya sa imong binuhatan. So ang gibuhat ni Haman mga kaigsuonan dili maayo. Kinsa may nag-ani sa iyang gibuhat? Si Hara gihapon mga kaigsuonan. Nag-ani ba ang uban? Wala. So sa ato pa mga kaigsuonan kung unsa may atong buhaton ni ining kalibutana maayo og dautan kinsa ra may mag-ani kita ra gyud mismo mga igsuon. Walay laing tawo nga muani na ana kundi kita ra gyud mismo sa atong kaugalingon. Unsay nahitabo ni Haman mga kaigsuonan? Siya ra gyud intaoy gibitay sa iyang kaugalingon nga bitayan. Mauna mga igsuon nga kung wala matatagai dinhi pasidungog sa mga tawo nga nagapalibod nato, kuwaton nato mga kaigsuonan nga ang Ginoo maimo pasidungog nato. Kay ang maayo natong binuhaton mga ato man ang gitago, ato man na siyang wala nato ginon sa uban mga kaysa tanang katawhan mga kaigsunan apan sa Ginoo sa mga mata sa Ginoo mga kaigsunan tanang butang tanang mga binuhatan nato maayo og dautan transparent sa mata sa Ginoo. So ang nahitabo ni Haman mga kaigsunan siya ra gyud ang nag-ani sa iyang binuhatan. So mauna mga kaigsunan nga sa atong mga binuhatan sa atong pagkinabuhi ni ng kalibutana kinahanglan atong buhaton ang maayo mga kaigsunan aron ang atong maani dili ta mabitay, dili ta magsigig sumpay sa bitayan mga kaigsunan kay kanang sala nga atong gibuhat karon sala maumurat ang nagbuhat og bitayan mga kaigsunan hantod mutaas na siya mga kaigsunan mutaas makumpleto na nag-abot og 22 meters kita ra unyay bitayon diha. So mao na mga kaigsunan kung atong mga binuhatan maayo hantod maayo mag-anam og taas inigbalik sa Ginoo mga igsuon kita ra unyay mag-ani nga makapuyo ni anang gingharian sa langit nga iyahang gitagana alang sa mga matarong. So mao nay akong mensahe nining takna sa kabuntagon mga kaigsunan ako nang hinaot nga kitang tanan nahimo ning panalangin sa matag usa kanato nga di ta mag-apas og mga glory dinhi mga kaigsunan. Kung unsa ato mga profesyon, kung unsa ang ato ang kahimtang nining kalibutana, atong itreat nga pantay tang tanan mga kaigsuonan. Kay mata sa Ginoo pantay ra ta. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Back to Presider. Thank you. Amen. Salamat kayo sa indot kayo nga mensahe karon atinina bahin sa sugilalon ni Esther. No, nindot kayo mga kaigsuonan. So
Mo to na tabo ni Haman mga kaigsunan no. Nga siya lagi ang naunay sa iyang ginuhatan mga kaigsunan. So karon ato ginang pamalandungan nga di giday maayo nga magtanom ta og kining kagubot day mga kaigsunan. Kay kita ra po day makaani ra po ditag kagubot gyapon. Tinuod gid na og isod po kayo ng tanom ta lubi niya mga tag humay na. Kilakod na nga ayaw kay. So ato gigampingan mga kaigsunan ato ang kagalingon ato ang sandig kanunay sa Ginoo nga dita makahimong kuan sa uban daotan. Dita makatanom og daotan sa uban aron nga dili po ta mag-ani og daotan. So daghang salamat sa mensahe gikan sa Ginoo og gidala ni Atinina og karon mga kaigsunan sa di pa na ko yatag ni Tinida ang closing song. Ako nagapasalamat ug dako sa Ginoo nga ang atong pag-worship karon hapsay jud. O gikan sa pagsugod ni Tinina wala gyud mga kasikas nga wala nakamute, course gyud nakamute tanan. Ang recorder wala nakamute kay di na siya pwede nga-mute kay recorder siya. So daghang salamat o ako nang inawat nguning hapon balik na kuda pagtigom dinhi aron sa pag worship ngadto sa atong buhi nga Dios samtang napay internet mga kaigsunan kung wala na gyud. So advance happy new year mga kaigsunan og karon ako nang ihatag ang closing song ni Tinida og closing prayer ni Ate Amy. Okay, salamat. Hirang sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako tanging handog lamang, di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako isilang. Pagkataon ay mayroong dangal. Sino may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tawang Diyos ang pinagmulan. Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay kong handog. Ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal. Sino ako? Di kaya ko nang ako'y isila. Pagkataon ay mayroong dangal. Sino may pag-ibig, sino nagmamahal,
nagmahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga. Ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal. Sino ako? Amen. Amen. Salamat kayo sa manindot nga kanta ati Nida o sa di pa nako ihatag ang closing prayer. Nagapasalamat po rin kong dako no nga sa mga nag-request sa opening song, opening prayer o sa moderator. Salamat kayo Kuya Boy. Salamat. Ay. Yeah. Nindot kayo itong nagkanta karon no, kanada sa background bang manok. Nindot kayo nagubano mo ang kanta ang manok po saya. Nindot kayo minawon dong, wala kong ka-record, gwapo na itong record na ko itong iyang background ng manok, kauban sa pagkanta niya. Oo, ng manok kuya, mukha nung ginasya. Kanta ko na. Salamat daw. Thank you. Salamat kayo no, Kuya Boy. Salamat sa pining prayer gaganina kung mag-rescue. O sa moderator, Mamiri, salamat kay dako. O karon nato nang yatag ni Ate Amy ang closing prayer. Maanyong buntag sa tanan o sa dili pa nato. Iko anang atong mga intercessory prayer no. Ako sang basahon din ang mga prayer request. A schedule for interview arang sa duha kang mga kabataan ng mga nurses ni Pastor Anel Hista nga makakuha ng tagslot sa interview para sa US Embassy. Then aduna usab mga physical health issues si Sister Grace Calit, po nga ang iyahang back pain tungod sa spinal disc na nagubag nga operahanan o butanganan og titanium na nagkinahanglan usab og financial nga natag sa Dios og ang iyang thyroid nodules nga adili mo dako. Mingon usab kang Sister Slim Baton nga maayo na sa iyang sakit nga chronic hepatitis. Aduna usab diri Elder Jerry Hersalia nga mahilis na ang bukol sa liver. O ato isa usab iapil sa pagampo ang kauban ni Sister Migs dito sa ilang church na nadisgrasya sa motor. Ang mag-ama nga si Kimboy o Richard Ayikik nga naaron sila sa critical nga kondisyon o aduna usab mga spiritual issues kang Sister Nida Abiliana o kang Ma'am Lipilin Valdez alang sa iyang daw ka mga kabataan nga si Shadrach Valdez, Attorney Rom Von Hart Valdez o ang alang usab si kapika sa kinabuhi si Mr. Romeo Valdez o spiritual guidance usab ni Sister Cherry Galvez, anak ni Sister Vibes Tero o spiritual guidance sa Dumlog SDA Church. Dumlog SDA Church nga mahuman na unta ang ilang simbahan o kang Sister Lidita Tan nga iapil og papel sa pagampo ang iyang mga anak dito sa nagtrabaho sa Africa na safety kanunay o iya usab nga pamilya dito sa Australia alang sa spiritual guidance o ipaampo usab ang atong Hope Radio Station dito sa
Hope Radio Station nga marin yun na ang taang franchise ni ini. O karon mga kaigsuonan, makaluhod, mangluhod ta lang sa atong pag-ampo, no? Dalay ko nagsilimbaho na mga Diyos, nabadayon ikaw kamahanan, nga natas tronos katasan sa mga langit, ani akin ikan Ginoo, nagkapatugba sa among mga timo. Nagapiko sa among mga tunghod, timaan sa pagkamasalay po sa imong tubangan. Ginoo, gasin ta ng kasalanan diya sa imong atubangan. Nakasala ni sa pulong sa unahon na og sa buhat. Dawata kami nga mga pinasaylo aman aron takos kami sa imong mga grasya at panalangin. Dagan kaing salamat Ginoo nining taknaa na ikaw naghatag ka namo og mga pahinumdom. Dagan kaing salamat sa mga mensahe sa pulong, mensahe sa awit nga among napatalinghugan karon. Hinaot unta aman nga katong tanan dili mahimong kawang kun dili amahan maaplikar sa matagusan namo ka kinabuhi niining among pagkinabuhi niining masamok nga kalibutan Ginoo. Salamat kaayo ni ato mga pahinumdom gikan sa Bible sharing nga ikaw nagpahinumdom ka namo Ginoo sa pagtuon sa imong balaan nga mga pulong pinaagi sa balaan nga kasulatan kay ikaw nagpahinumdom ka namo nga aduna gayud mahiago man sa mga magsalikway kanimo amahan o sa mga mensahe karon Ginoo nga aduna usab maani sa mga binuhatan Ginoo aduna gayud dili maayong padulngan Ginoo sa mga naghimo sa dili maayo diya sa imong atubangan. Tabangi kadtong mga pulong nga Ginoo nga sa matag karon og unya among makinabuhian nga kami Ginoo magmatinud-anon gyud diha sa pagpangalaga diha kanimo ang among pagsalig diha kanimo Ginoo nga amo ipahugot gyud kanunay ang among mga pagpangalaga diha kanimo Ginoo nga sa katapusan sa kapanahonan Ginoo walay usa ka namo mawala kundili kaming tanan Ginoo makaangkon sa kinabuhing walay katapusan nga imong gitagana alang sa matag usa ka namo. Daghan usab kaayong salamat Ginoo sa imong paghatag ni Ginoong Hesus nga napakamatay didto sa Kalbaryo sa krus tungod og alang sa kapasayloan sa mga sala tungod og alang sa matag usa ka namo nga naghatag og dakong paglaom Ginoong Dios. Tabangi ang matag usa ka namo